Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kani. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasalakan nimo ug nakalapas sa imong kaayon, Ginoo, Ginoo, kaloy kami pakita agugma ug kaloy kami nga nagapaabot sa kaluwasan, Kristo, o Kristo, kaloy kami. Kasing-kasing ang makinulsulod, ayaw Ginoo sa ligway, Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadait sayang mga tao dinisayuta, Ginoo, Diyos langit ng hari, Diyos tamaan magkagagakong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo tunggu sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit, Ginoong Jesucristo, butong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawakan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tusamaan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang labing halado, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos kaamahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo ang Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya sa nga tawhanon, og sembahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan,
bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharihan dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga papaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod palayo. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik ka nako o katawhan nga maluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha akog usa kaninyo gikan sa matag lungsod og duha ka tawo gikan sa matag banay, og dadon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Hatagan ko kamog mga pangulo nga masinugtanon kanako, og magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo og kaalam. Unya, inigsanay na ninyo pag-ayo, dili na hisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon, ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain. Inigabot na ni adtong higayuna ang Jerusalem tawgon nga trono sa Ginoo, og adto na dito magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa tig-a ug daotan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay, ingon sa kang balantay, nga nagbantay sa iyang pandon. Pamati ang pulong sa Ginoo, o mga nason. Isang yaw kini sa lagyo, nga mga yuta ug ina. Siya nga nagapatibulag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon og usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang pandon. Ang Ginoo maglukat kang hako, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyahang kaaway. Sa pagsinggit mo tunga sila sa kinatumian sa Sion, magnayan silang ngagto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo ang
ang lana, ang karnero, ug ang mga baka. Ang Ginoo nagbantay kanato, Mayngon sa kamagbalantay nga nagbantay sa iyang palod. Unyang mga dalaga magsadya ug usayaw. Ang mga batanon nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko, gubayon ko sila human sa ilahang mga kasubo. Ang Ginoo nagbantay kanato, mayngon sa kamagbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Patay kun ang Diyos. Alleluia. Patay kun ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingnon sa iyang mga tinunan, busa pamati kamo, ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot ni ini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agihanan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga pagtulos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug mga gugma alang sa mga bahandi muluhos sa mensahe, ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao mga tawo na nakadungog o nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungang tagatos, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, manglingkod pala. Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan. Nakahatag na ba mo sa inyong pinakamaayo ngadto sa usa ka tawo, apan murag walay kausaban? Naghatag mong advice, pagdasig, bisan
ang imong paghigugma. Apan ang laing tawo wala gihapon maminaw kanimo. Usahay makapangutana pa kita, aduna ba'y sayop sa akong gisulti? Perhaps the real problem is not the message. Ang tinuod na problema, ang kasing-kasing na dili makadawat niini. Maujud ni ang gidapit kanato sa mga pagbasa karong adlawa. Sa Ebanghelyo, gipasabot ni Jesus ang sangbingay sa magpupugas. Ang binhi kanunayong maayo, kay mao kini ang pulong sa Dios. Ang magpupugas manghihatagon, kay iya mang gisabwag ang binhi bisan asa, bisan sa mga dili angay. Yet the harvest is different because every heart is different. Ang ani lahi kay ang kada kasing-kasing lahi-lahi man. Naay uban kasing-kasing sama sa agyanan nga ang pulong dili jud makasulod kay kini dali nga nawala. Ang uban murag batuon nga yuta, madasigod nilang gidawat ang pulong sa Dios. Apan kung naay mga kalisdanan nga moabot, dali ra kaayo mawagtang ang ilang pagtuo. Ang uban sab pareho nga yuta nga napuno og mga tunok. Nakadungog sila sa pulong sa Dios, pero ang ilang mga kabalaka, ambisyon o tinguha sa bahandi, hinay-hinay nga mituok sa mga hangtod nga wala na mamunga. Sa katapusan, mao ang maayo nga yuta. Mao kini ang kasing-kasing nga naminaw, nakasabot o nagtugot sa pulong sa Dios nga magbag-o sa kinabuhi. Kini lamang ang kasing-kasing nga mamunga. Mga igsuon, ang Ebanghelyo nagpahinumdum kanato nga sa dili pa ta mangutana kung ang Ginoo nagkigsulti kanato unsa na klase nga yuta ang atong kasing-kasing. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo ni saad kang propeta Jeremias nga hatagan sila og magbalantay nga uyon sa iyang kasing-kasing og migiya kanila uban ang kaalam og pagsabot. Kini nagtud-an nato sa usa kanindot nga kamatuoran bahin sa Ginoo. Ang Ginoo dili gayud mibayan, dili pasagdan ang iyang katawhan. Bisan pa na mipalayo og masaag kita, ang Ginoo padayon gihapon sa pagtawag kanato pagbalik. Kanunay siyag magpadala kanato og magbalantay na maggiya kanato. Apan ang imbitasyon sa Ginoo nanginahanlan og tubag. Dili mamunga ang iyang pulong kung ang atong kasing-kasing magpabilin nga sirado. Mga hinigugma kong kaigsuunan, siguro ang pinakadakong babag karon dili ang paglutos sama sa yuta nga batuon o bisan ang material na bahandi pareho sa yuta puno sa tunokon. Tingalig kini makapasamok hilabi na kay saba na kaayo ang atong kalibutan. We live in a world
filled with so many noises. Ang atong atensyon na bahin-bahin sa trabaho, mga prioridad, responsibilidad, social media, kalingawan, ug walay katapusan nga kabalaka sa kadaghanang mga saba na atong nadunggan. Makadungog pa kaha kita sa tingog sa Ginoo. We hear many voices every day, but how often do we truly listen and hear the voice of God? A heart that is constantly occupied has very little room for God in his heart. That is why Jesus calls us to become good soil. Dili perpekto, pero kita magpabiling abri, mapaubsanon ug andamta na mutugot nga ang pulong sa Dios mohulma sa atong kinabuhi. Sa sinugdanan ng utanata, why do our best efforts fail to change another person? Our readings answer us. The problem is not the seed. The problem is not the sower. Ang problema, ang kalainan, anaa sa yuta. Ang kalainan sa tinuod na maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo dili mohunong sa pagpugas sa iyang mga pulong. Dili jud siya mohunong sa pagtawag kanato sa pagbalik didto niya. Dili siya mohunong sa pagpadala og mga magbalantay aron sa paggiya sa iyang katawhan. Pero ang iyang mga pulong makausab ba sa atong kinabuhi? Kini nagdepende lang sa pag-abri sa atong kasing-kasing. Busa atong pangayuon sa Ginoo karon nga dili lang siya makigsulti kanato apan hatagan sabta niya og mga kasing-kasing nga maminaw jud sa tinud-anay. A heart that truly listen, for a heart that listens to God will always bear fruits. Amen. Please stand. Pagampo kita ngadto sa Amahan nga atuas sa langit, nga ang katawhan magpatalinghog sa iyang gamhanang pulong sa ingong magmabungahon sila. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang katawhan sa Dios, mamahimong abli alang sa pulong sa Dios, aron mapaabot kini sa pinulungan nga masabtan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mga lagad uban ang kamatinud-anon og kaligdong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga mag-uuma og sila nga nagtikad sa yuta, mapananginan og maayong panahon og abundang ani. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag o kahupayan o kalipay diha sa mga pulong ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga katiyuan sa atong Santo Papa karong bulana, nga ipadayag unta nato ang kinabuhi isip gasagikan sa Dios, o nga mutahod o mapanalipod kita sa kinabuhi sa tao, sa tanang mga yugto niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga hinuan ta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, o sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, og mapabilin nga abli sa papahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bukasyon sa pagka-relihiyoso o pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos o mapuslanon alang kanato. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na, mopahulay didto sa langit nung gingharian, nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ginoong Dios, isulti kanamo ang imong pulong, ug hataga kami sa pagpamati ni ini. Mubunga unta kini ngadto sa Kristohanong pagkinabuhi dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Lawaton unta sa gidawaan sa karpisyo gikan sa imong mga gamut, alang sa pagtayo paghimaya sa iyang ngalan, alang sa pagkakapuslanas tibuok ng iyong santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo. Nagasaulog kami karong adlawa sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo himuha nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay na pagsimba. Magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ipanyong adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang gayong mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong, nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tawo, mahatag sa mga mata sa pagtuo, ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya, giila namo ang Dios, nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa itasan, dayon ang nag-aalagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo,
ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panghinom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinaagi sa imong krus o pagkabanakaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tangang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaigo
matuman ang imong pagbuot, dinigig sa ina maingon sa langit ang kananon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagkapasaylo kami sa mga nakasala namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, kinudual-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niing panahuna, aron tinabangay sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingarian, ang dakutang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kudaru sayos nga nagkawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, at tagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, hapan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalaman o grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong lawaron nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan, hinumduman mo kami, ug sudunga kining mga kabos nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaga kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among unahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan. Inita ang among kabubuton. Linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot. Subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadisigon kami alang sa kayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiha sa kataspog, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamiris sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayon sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gigilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo.
Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mubiya ka namo, ug ang imon lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit, ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong og sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo, himua o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, nga dili man gayud ikaw mubiya sa pagamuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatia ang among mga pagampo o ipadala ka namo ang kalipay o ginabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanim. Manalangin kaninyo ang Dios sa makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!